Ngayong buntag mga igsoon, niyami sa inyong lugar mga igsoon, dinhi sa El Salvador mga igsoon, public market. Nagsangyaw mi sa pulong sa mauni nga sugo ni sa Ginoo mga igsoon nga isangyaw ni sa tibuok kalibutan mga igsoon kay dool na ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Dool na mo sa iya mga igsoon, dangop na mo sa Ginoo samtang may panahon pa. Isaiah 55 verse 6 mga igsoon. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. O sampitan ninyo siya samtang dool pa siya. Hadool pa ang Ginoo mga igsoon, donggon pa niya ang atong mga pag-ampo mga igsoon. Kay abli pa ang kaluwasan mga igsoon. Abli pa ang iyang ganghaan. Iya pang dunggon ang atong mga pag-ampo mga igsoon. O ang atong mga paghinulsol. O mobiya na ta sa sala mga igsoon. Kay dool na ang pagbalik sa Ginoo, kitang tanan mga igsoon, iyat ang pagahukman dito sa iyang gingharian, buhi o patay mga igsoon. Busa, mudool na ta sa Ginoo mga igsoon. Kay karon ang panahon mga igsoon, kay repentance mga igsoon, paghinulsol. Kay dool na ang pagbalik sa Ginoo kang Jesus Christ. Among i-introduce ang Hebrew nga pangalan sa Ginoo nga kompleto mga igsoon. Mao ni iyang pangalan dito sa nasod sa Israel. Mao po niyang pangalan dito sa iyang gingharian mga igsoon, si Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Muna ang kompleto nga pangalan sa Ginoo mga igsoon. Kana nga pangalan mga igsoon, gamhanan o balaan o kahadlukan sa iyang mga kaaway mga igsoon. Kana nga pangalan. Busa mga igsoon, mudool na ta kang Jesus Christ, kang Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Dool na ang iyang pagbalik mga igsoon. Ang pagbalik igsoon, makahalilisan mga igsoon, kay kining yuta nga atong nakita, nga atong gipuy-an karon. Iyan ning pagasunogon mga igsoon. Naana dinhi sa 2 Pedro, mao ni ang pagbalik sa Ginoo nga kitning kalibutan. Iyang paulanan og kalayo mga igsoon nga 50 kilos nga kalayo. Kung wala tay kadaganan di ta kalikay kay tibuok tanang suok sa kalibutan iyang paulanan. Busa mga igsoon, nagahatok-tok sa ang sa inyong tagsa-tagsa kasing-kasing mga igsoon ang balaang espiritu sa Ginoo nga atong ablihan ng atong kasing-kasing ug dalunggan mga igsoon. Kay dool na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Daghan na kayong mga timailhan mga igsoon, dili lang dinhi sa atong nasod kundi sa uban nga mga nasod sa tibuok kalibutan mga igsoon. Dool na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga mobiya ug motalikod na kita sa sala. Kay kitang tanan mga igsoon iyang pagahukman ug ang sala mga igsoon sama siya sa malala nga bitin nga mupaak sa atong kalag mga igsoon. Inana ang sala mga igsoon sa atong biyaan, atong talikuran og magkinabuhi ta nga subay sa iyang kabubuton. Kay ingon siya sa Mateo City verse 21 mga igsoon, dili ang tanan nga makasulod, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Katulamang nagtuman sa akong kabubuton sa akong amahan. Mao na mga igsoon nga mudool na ta sa Ginoo sa buhi nga Dios, kay buhi nga Dios ang among mao ni mga igsoon nga importante kay mga igsoon nga doon na tayo pakigrelasyon sa Ginoo mga igsoon. Kay kung wala tay Ginoo luoy kaayo ta ugma sa pag-abot sa Ginoo, pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Kay kaning kalibutan iyaw gid ning pagasunogon mga igsoon. Dili ni amo mga igsoon kun dili gipropesiya na ni mga igsoon, gipropesiya na kay nasulat na sa Bible mga igsoon. Wala masulat sa Biblia nga dili matuman gyud ang tanan mga igsoon. Busa mga igsoon, amo ning gipahibalo sa inyo mga igsoon kay sugo ni sa Ginoo mga igsoon, dili ni amo ang mga igsoon. Kay kinahanglan gyud nga ipahibalo sa kadaghanan sa tibuok kalibutan ug tanang suok sa kalibutan mga igsoon. Kay mao ni ang giingon sa Ginoo mga igsoon nga aron masayod ang katawhan sa tibuok kalibutan nga hapit na ang iyang pagbalik. Kay kaning kalibutan nga atong gipuy-an karon dili na ni normal mga igsoon. Doon na gyud ang pagbalik sa Ginoo.
busa ato nagyong talikuran ang sala mga igsoon ug magkinabuhi ta nga balaan mga igsoon ug mahimutang matarong atubangan sa Ginoo mga igsoon. Kay dili man ang atong dagway ug atong hitsura magtan-awon sa Ginoo ang ato man kasing-kasing. Kung doon na kay kasing-kasing nga mapaubsanon, mahinulsulon ug mahadlokon sa Dios, bulahan ta mga igsoon kung doon na ta anang tulo ka butang nga gipangayo sa Ginoo. Kay kaning kalibutan mga igsoon nga ato gipuy-an, mawala ra ni mga igsoon, mahanaw ra ni. Mo na mga igsoon nga importante kaayo kung doon na tayo pakigrelasyon sa Ginoo, doon na tayo covenant. Kaya ang Ginoo mga igsoon, maayos siya, andam siya pagpasaylo kanato kung kinasing-kasing ang atong paghinulsol o mabiya ta sa sala mga igsoon. Andam sa pagpasaylo kanato, andam tanyang dawaton, bisan unsa ta kahugaw mga igsoon, andam pagpasaylo ang Ginoo nato mga igsoon sa atong mga kalapasan kung unsay atong nahimo aning kalibutan na. Muna mga igsoon nga modol, mudangot ta niya mga igsoon. Kaya importante kayo mga igsoon nga modol ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo naghulat ra sa ato mga igsoon. Dili ta magpataas sa mapagarbo mga igsoon. Kaya mo na igingon sa iyang pulong nga wala tay luna dito sa iyang gingharian. Kung mahimot ang garbusto sa mga igsoon, kinahanglan magpaubos sa mga igsoon. Mapainuksanon nga kasing-kasing ang ipangayo sa Ginoo kanato mga igsoon. Magpaubos ta. Kaya tao lang ta mga igsoon, wala tay gahom. Kining atong lakas nga pisikal mga igsoon, gikan ni sa yuta sa abog, pupauli sa ni sa abog mga igsoon. Ug ang atong kalag mga igsoon, mao na iyang hukman dito sa iyang mao na mo atubang sa iyang mga igsoon. Tanan mo atubang ta sa iyang gingharian. Dili ta kalikay, dili ta kaitsot, dili ta kadinay sa Ginoo mga igsoon. Kay ang mata sa Ginoo labak utong-tutok mga igsoon. Walay matago sa iyang mga mata mga igsoon. Walay malilong sa mga mata sa kinahanglan nga magkinabuhi ta nga balaan o Hello. Usa mga igsoon, karon panahon na mga igsoon, aniya na ta nagpuyo sa katapusang panahon mga igsoon. In times na mga igsoon, katapusan na ni nga panahon. Busa talikuran nato ang sala mga igsoon ug magkinabuhi subay sa iyang kabubuton, magkinabuhi ta nga balaan ug matatong sa iyang atubangan mga igsoon. Kay walay matago sa mata sa Ginoo, walay malilong sa iyang mga mata mga igsoon. Busa bisan mutago pa ta ilak sa yuta mga igsoon, ilalom sa tubig, makita ta sa Ginoo, walay dili makita sa Ginoo aning kalibutan na kay sama ra siya sa bula mga igsoon. Kutob sa dunay kinabuhi ani nga kalibutan, makita sa Ginoo mga igsoon, walay matago sa iyang mga mata, walay nalilong mga igsoon. Bisan asa pa ta mo sok-sok aning kalibutan na, naapa ka sa ilalom sa tunnel ug sa pa kay imong gitaguan mga igsoon, naghimok og bunker dito ilawom sa yuta, makita gyapon ka sa Ginoo. Inana kagamhanan ang Ginoo mga igsoon. Dili na to matugkad ang iyang busa karon pa lang mga igsoon, talikod na sa sala o paghinulsol o pagkinabuhi nga matarong mga igsoon. Aron kay ang Ginoo andam sa pagpasaylo kanato, andam siya sa pagdawat kanato mga igsoon. Kung kinasing-kasing ang atong paghinulsol mga igsoon. O akong i-share sa inyo mga igsoon nga kining kalibutan mga igsoon, lumalabay ra ni mga igsoon. Lumalabay ra ning tanan. Dili ni forever mga igsoon. Kaning mga bukid, kanang dagat, kaning yutang atong itindugan, mahanaw ra ning tanan mga igsoon. Pero ang pulong sa Ginoo, dili gid mahanaw hangtod sa kahangturan mga igsoon. Munang ingon siya diri sa Buhat 17:30 mga igsoon. Ingon siya sa Buhat 17:30, wala na isipa sa Dios ang atong pagkaignorante. Hinoon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol ug mubiya sa sala mga igsoon. Mao na ang gusto sa Ginoo mga igsoon nga mutalikod ta sa sala. Dinhi sa Galatia 5 verse 21, ingon siya kanang mga palahubog
palahubog, mga makihilawason o sigarilyo o sa abutang nga atong gibuhat aning kalibutana, walay dapit sa gingharian sa Dios. Ang tanan dito sa kalayo sa imperno ang silot ana kung dili ta mo biya anang mga sala nga mga sala nga ang atong lawas mga igsoon templo ni sa Dios. Dili gusto ang Ginoo nga ato ning buling-bulingan, ato ning hugawan kay sa Dios ang atong lawas. Balaan ni puy-an sa Ginoo ang atong kasing-kasing sa Holy Spirit mga igsoon. Busa mga igsoon, ako ning i-share sa inyo mga igsoon nga importante kay kaayo kung doon na tayo pakigrelasyon sa Ginoo, kay ang Ginoo andam sa pagpasaylo kanato bisan man taliwala sa atong mga kalapasan mga igsoon, sa atong kinabuhi, ato na ng talikuran mga igsoon, ato na ng biyaan o magkinabuhi ta subay sa iyang kabubuton. Kay kaning atong awas mga igsoon nga pisikal mo pauli ra ni sa abog mamatay ta. Mo ingon siya nga sa Roma 6:23 nga ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. Asa may imo ana mga igsoon? Kinabuhing walay katapusan o bayad sa sala mamatay ta, kamatayon ang bayad sa sala. O ang dili ka mamatay nga dili ka mamatay nga mamatay gyud ka, kanang mamatay na gyud ka nga ilubong ka, mamatay ka, pero ang imong kalag maunay hukman dito sa kalayo sa imperno mga igsoon. Ang imperno mga igsoon, hadlok kaayo, dili lang kay init lang kaayo mga igsoon. Makahadlok kaayo kay duha dito ang dagko kay nga mga ulod mga igsoon nga musulod sa imong mata, sa imong dalunggan, sa imong baba. Tuwa ng dagko kay nga ulod. Magtiyabaw ta dito, magpukpuk ta sa itong dughan mo, hilak mo, singgit ta, pero wala na, ulahin ang tanan. Wala na imutabang ni mo, dili na kapasayloon sa Ginoo. Busa, karon pa lang, niya pa ka sa kalibutan, pag hinulsol na. Kay kung na ka sa imperno, mga igsoon, wala, hindi ka nadunggon sa Ginoo, mga igsoon. Kay hukman na ta dito, gihukman na ta. Kay ang imperno, grabe kainit kaayo. Unya doa pa gyud dito si Satanas og dagko kayo nga mga ulod ang naa dito. Grabe ka dagko kay nga mga ulod nga mosulod sa imong dalunggan, sa imong baba, sa imong mata, sa imong ilong, tanan part sa imong lawas mga igsoon. Mangulapyot ang ulod dito nga dagko gyud kaayo nga di na gyud ka makasabot. Unya ayha pa dayon ka maghinulsol nga tuan na ka dito na ulahin na. Oh, karon pa lang mga igsoon maghinulsol na ta ug mobiya na ta sa sala. Mao nay gusto sa Ginoo mga igsoon nga mobiya ta sa sala kay aton dito ta maadto sa imperno, sa kalayo sa imperno mga igsoon. Kay grabe gid ang silot dito sa kalayo sa imperno. Maghila ka bisag isa lang katulo sa tubig, wala gyud kay mapaabot nga tubig nga bisag ito silo na imong kamot dito sa tubig. Wala gyud mo singgit mo tiyabaw gyud ka sa kainit. Kay grabe gyud ang silot sa Ginoo mga igsoon dito sa kalayo sa imperno. Busa kahadlokin ninyo ang buhi nga Dios nga mao ang tag-iya sa atong kinabuhi mga igsoon. Kahadloki si Jesus Christ nga atong Ginoo kay siya mo silot mga igsoon. Siya maghukom nato, dili ang tao may maghukom ug mosilot. Kahadloki ang buhi nga Dios kay siya man ang tag-iya sa atong kinabuhi ug siya po'y tag-iya aning kalibutan mga igsoon. Munang giingon niya sa Exodo 20 verse 3 paingon sa 5 nga ayaw pagsimbag laing Diyos gawas kanako. O ayaw pagsimbag mga kinulit, mga larawan kay wala gyapon mahimuot ang Ginoo ana mga igsoon. Munang giingon siya dinhi sa Pinadayag 21:8 mga igsoon. Nya sa Pinadayag 21:8 mga igsoon, ingon siya, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makigilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag Diyos ug ang tanang bakakon itambog gayud ngadto sa linaw nga kalayo ug asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao na mga igsoon nga kahadlokin ninyo ang buhi nga Dios, kahadlokin ninyo siya kay naara na siya diha, nagpailog na siya, nagbulat na sa ato kung kanus ata mo sampit niya, pero karon pa lang
sampitan na siya. Mo nang gingon niya sa Isaiah 55 verse 6 nga, sampitan ninyo siya kay sa verse 7 dayon, andam siya pagpasaylo nato mga igsoon. Andam magpasaylo ka nato ang Ginoo mga igsoon. Kay ang Ginoo mahigugmaon siya. Dili siya gusto nga malaglag ang tao mga igsoon, maadto sa kalayo sa impierno. Gusto niya maluwas sa ng tao. Ayaw na nato, dili na nato ipagahi ang atong kasing-kasing mga igsoon. Hebreo 3 verse 15 mga igsoon, ingon siya, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahiya ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Mao na mga igsoon, dili nato ipatig-ay pagahi ang atong kasing-kasing, hinuon magpaubos ta sa iyang atubangan o sa iyang mga mata mga igsoon. Kay mao na nagtan-aw ang Ginoo nato karon mga igsoon, andam siya sa pagpasaylo kanato kung kinasing-kasing ang atong paghinulsol. Andam siya mga igsoon, dawaton ta niya basta kinasing-kasing ang atong paghinulsol mga igsoon. Andam ang Ginoo kanato pagdawat mga igsoon. Pasayloon ta sa Ginoo basta kinasing-kasing og imong gidawat si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Pasudla sa mga igsoon, ablihi ang inyong mga kasing-kasing og dalunggan mga igsoon. Ablihi ang inyong mga hunahuna mga igsoon. Kaya ang Ginoo dool na gyud mobalik mga igsoon, dool na gamay na lang kayo nga panahon mga igsoon. Walay mabilin aning kalibutan mga igsoon kay kalayo na ang yang ipaulan, dili na tubig. Dili sama sa panahon ni Noe mga igsoon. Ni Noah nga tubig gipalunupan niya ang kalibutan. Dili na mga igsoon, kalayo na. 50 kilos nga kalayo. Wala tay kataguan ana, dili ta katago. O kusog kaayo nga linog ang iyang ipahamtang diri sa kalibutan. Mao nang the big one mga igsoon. Kusog kaayo nga linog nga murag kita giduyan nga labaw pa sa giduyan mga igsoon. Kusog kaayo. Nya ay pa din ta motawag sa Ginoo. Parehas na itabo sa Cebu mga igsoon. Atong nang labay nga mga bulan. Una gipalinugan sila. Grabe nga linog. Pila to ka panahigayon nga naglinog ang Cebu. Pero wala paghapon sila kasabot. Sige paghapon sila sa ulog. Anang gidili sa Ginoo mga igsoon. Naglinog. Kuman sa linog, gibagyuhan, gilunupan ang ilang mga kaptangan nga wala ilang mga balay. Pero wala paghapon sila kasabot mga igsoon. Mao na mga igsoon, gitaptapan ta sa kaaway sa Dios kanang wala ta kasabot nga. Ang Ginoo diay nagpadala sa katalagman aron moduol ta niya. Dili na ta simba ng gidili sa Ginoo mga igsoon. Dili na ta mo dangop anang binuhat lang sa kamot sa tao, mga bato, kahoy, simento nga wala niya kahimot mga igsoon. Ang Ginoo buhi siya nga Dios, espiritu ug kamaturan mga igsoon. Dili siya tao nga pareha sa ato mga igsoon, buhi siya nga Dios. Buhi kaayo ang Ginoo mga igsoon. Naa siya, nagtan-aw siya sa iyang trono mga igsoon. Tuwa siya sa iyang gingharian, nakita ta niya mga igsoon kung unsay atong ikabisihan aning kalibutana. Gitagaan ba natong pila lang kagutlo nga panahon nga atong simbahon sa adlaw nga ipapahulay ang Ginoo? Gitagaan ba nato siyang panahon nga ato siyang alagat, ato siyang i-worship, ato siyang daigon, ato ba siyang himayaon mga igsoon? Gitagaan ba natong panahon sa adlaw nga ipapahulay? Gitagaan ba nato siyang oras nga ato siyang simbahon? Unsay atong gibuhat, nagkabisita sa atong trabaho, sa atong negosyo, pulos kwarta ang nasa atong hunahuna mga igsoon. Tagaan na to siya panahon mga igsoon. Kay siya may tag-iya sa atong kinabuhi. Kung moingon ang Ginoo karon mga igsoon nga kuhaan na tagininhawa, dili ta kapugong mga igsoon. Dili ta kapugong sa atong kinabuhi. Kung kuhaan na tanyag kusog mga igsoon, wala na tay umoy. Kay kaning kalibutan lumalabay ra gining tanan mga igsoon. Busa karon kung baskog pagkakaron napakay kusog, napakay gininhawa, naay kahayag sa imong pananaw, napay preskong hangin sa imong babaw gilong. Pag hinulsol na mga igsoon, dangop na sa Ginoo. Samtang buhi pa ka mga igsoon, dangop na ta sa iya kay ang Ginoo mga igsoon, andam siya pagpasaylo ka nato kung matinud-anon ta sa atong paghinulsol. O maura na akong ipambi sa inyo mga igsoon. O maura na, salamat kayo mga igsoon sa naminaw mga igsoon, salamat kayo. Mga pag-ampo, maubanta sa mga pag-ampo mga igsoon, dawata si Jesus Christ sa inyong kinabuhi mga igsoon. Mao ni mga igsoon, Ginoong Jesus Christ,
ako nagpaubos sa akong kaugalingon diha sa imong balaang presensya. Giangkon ko nga ako usa ka makasasala ug tungod sa akong mga sala ikaw namatay sa krus. Gilubong ug sa ikatulo ka adlaw ikaw nabanhaw gikan sa mga patay. Kinasing-kasing ko nga gibasulan ang tanan akong mga sala, ang tanan akong mga sala ug kinasing-kasing nga nangayo sa kapasayloan sa akong mga sala. Ginoong Jesus Christ ug karon dayon akong giablihan ang akong kasing-kasing alang lamang kanimo. Ginoong Jesus Christ ug giimbitar ko ikaw sa pagsulod ug magahari sa tibuok kong kalag kinabuhi ug hunahuna. Gidawat ko ikaw Ginoong Jesus Christ of Nazareth nga akong personal nga manluluwas o Ginoo nga tag-iya sa akong kinabuhi ug kalag. Gusto kong magkinabuhi Ginoong Jesus Christ nga makauban ka sa walay katapusan kining tanan akong kinasingkasing nga gipangayo sa pinakagamhanan ug balaang pangalan nga akong Ginoo ug manluluwas nga si Jesus Christ. Amen. Salamat kayo mga igsoon.